Nature's Mall, gisog sa Davao City. Samal Island Davao Water Project, gisog na. Panabo LGU, hatag o cute nga mga bags sa mga chikiting. Mga tricycle drivers nga mupatong sa taripa, gisampulan sa TMU Panabo. Og 13 anyos nga bata, patay human nalumos sa sapa sa kapalong. Mayong buntag, Davao del Norte. Hatod namo karong buntaga ang 5 ka pinakalabas o pinakapreskong balita ubos sa 5 ka minutong pagsibya. Ako si Kelly Lobitos og kini ang kinta balita. Sugda nato sa primerang balita. Gipili ang probinsya sa Davao del Norte alang sa National Kick-off Ceremony sa National Teachers Month kagahapong adlawa nga gipahigayon sa Davner Gym Sports and Tourism Complex, Bankilam City. Gipangunahan virtually ni Vice President Inday Sara Duterte ang pagtahod sa atong mga member gikan sa 11 ka division sa DepEd Davao Region. Sumalat ni Duterte sayod sa mga sakripisyo sa mga magtutudlo tungod siya mismo gikan sa pamilya sa mga maestro o maestra busa nakita niya ang kalisod nga kauban sa paghulma sa kaugmaon sa kabataan. Sa event, mipakita og suporta sa mga magtutudlo sila Kuya Gov Edwin Hubahib o Congressman Pantaleon Alvarez kinsa misaad nga padayon ang suporta sa probinsyal nga panggamhanan sa Davnor sa mga programa o proyekto sa Congressional Office o PLGU alang sa mga magtutudlo o sa sektor sa edukasyon. Sa laing bahin, nagkataon sa social media ang impormasyon nga DPWH ang konstruksyon sa Samal Island Davao City Connector Bridge nga ginalaumang mamahimong pinakataas nga tulay sa Mindanao. Makita sa mga tiyan nga gisugdan na ang soil sampling sa Lanang Davao City. Putlon sa maong tulay ang katas-on oras sa Samal Island gikan sa mainland Davao nga kasagarang ginasakyan og barge o lancha gikan sa port. Apan wala pagitubag sa DPWH 11 ang imbitasyon sa PICMOG PTV Davnor Network alang sa pagkumpirma sa maong taho. Samtang nanghatag og mga school bags ang lokal nga panggamhanan sa siyudad sa Panabo sa mga estudyante sa mga daycare centers niini. Gipangunahan sa City Social Welfare and Development Office kon CSWDO Panabo ang pagpangapod-apod sa kapin 3,000 ka mga bags ug school supplies sa 88 ka daycare centers sa lungsod. Sumala ni CSWDO Department Head Charina Joy Lacu nga dako ang pasalamat kang Mayor Jose Rilampagos sa padayong suporta niini sa mga programa sa maong buhatan ug sa edukasyon sa mga chikiting sa mga daycare centers. Sa laing balita, usa na kasimanang nagalibot ang Traffic Management Unit kon TMU sa LGU Panabo aron mandakop sa mga tricycad nga nagpaningil og mahal nga pitihan tungod sa ubay-ubay nga reklamo sa buwan. Wala nga resolusyon gikan ni adtong 2015 sa syudad, 8 hangtod 10 pesos gayod ang orihinal nga taripa sa mga tricycle. Apan tungod sa paghapak sa pandemya, gitugtan sa lokal nga panggamhanan nga patasan kini ngadto sa 10 pesos hangtod sa 15 pesos. Nagpahimangno ang TMU sa katawhan nga mudanga sa ilang mga reklamo ngadto sa ilang opisina nga anaan himutang sa Panabo Gym. Ug sa atong kinta balita, patay ang usa ka 13 anyos nga bata human malumos sa kasapaan sa Katipunan, Kapalong, Davao del Norte niadtong September 4. Sumala sa awtoridad na ilhan ang biktima nga si Glenn Harry Sertiza, resident sa maong lugar. Matud pa sa mga report, gipugos sa bata nga mutabok sa Libuganon River bisan dili kini kabalumulangoy. Dayon taud-taud lamang wala na makit-i ang biktima. Sa misunod nga adlaw, alasay sa buntag, nakit-an na ang biktima na naglutaw-lutaw sa kasapaan sa tabang sa Bureau of Fire Protection kun BFP. Mihatag na ang lokal nga panggamhanan o hinabang sa pamilya sa biktima. Ug mao kadto ang 5 ka pinakalabas o pinakapreskong balita ang hatod namo karong simanaha.
Usa ko temporaryong manamilit buot nakong itimbaya si Kyla Faith Lobitos Luna nga nagsaulog sa iyang adlaw natawhan karong adlawa o kay Sir Neil Dagohoy, belated happy birthday sir. Mga kadavnor, alang sa dugang news update, padayon lang sa pagtutok sa PTV Davner 48 ug i-follow ang Facebook page ug YouTube channel sa One Davner Network. Ako si Kelly Lobitos, hangtod sunod Miyerkules, binhilang sa Kinta Balita.